Ayong panglawas o pasalamat sa Berhin sa Fatima, Sacred Heart of Jesus, Immaculate Heart of Mary, Saint Anthony de Padua, Santissima Trinidad ang nagpamisa, Mrs. Immaculati Aboganda and family. Palihog manindog alang sa Regina Cheli. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Rayna sa langit, paglipay, Alleluia. Kay siya nga nahimo kas nga angayan sa pagdala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Pagsadya o paglipay, Birhen Maria, Alleluia. Kay tinuod nabanhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita, O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Hesukristo among Ginoo. Naglipay ka sa kalibutan. Itugot nga muyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Birhen Maria. Nakaangkon kami sa mga kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.
papasa kaya inundumi sa ngalan ni Jesus ang manluluwas isang pitakaroon na among amahan Ginoong Diyos kaluyana ang imong lungsod tungod sa imong bugmanga walay suko. Sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maginulso kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw ang ipadalaan ang ayon sa mga mahinusulog. Kaluyan na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa tong mga sala. Danta kita niya ngadtus kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kagait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagdayeg kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos Kordero sa Diyos, Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibut, kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Ama, dawata nga mong pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Na ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesu Kristo. Umon sa Espiritu Santo, iya sa iman sa Diyos nga. Amen, Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. Makagagahom nga Diyos, naghatag ka sa sakramento sa Pasko, diha sa bagong panagsabot sa kaluwasan sa tao, ihatag ka namo, aron ang gisaulog namo diha sa pagtuo, sundon unta namo diha sa pagbuhat, kinihamang gipangayo, pinagi sa mga Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangtuhuran. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro ug si Juan nagsulti pa sa katawhan sa dihang giduol sila sa mga pari ug sa mga pangulo sa mga gwardya sa templo ug sa mga Saduceo. Naglagot sila kay ang duha ka apostoles nanudlo man sa mga tawo nga nabanhaw si Jesus ug nagmatuod kini nga ang mga patay pagabanhawon. Busa ilang gidakop sila o gibilanggo hangtod pagkasunod adlaw, sanglit gabii man kadto. Apan daghan ni adtong nakabati sa mensahe na noo ug ang gidaghanon sa mga tawo miabot og mga 5,000. Sa pagkasunod adlaw, ang mga pangulo ug ang mga kadagkuan sa mga Hudeyo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagtigom sa Jerusalem. Nakikita sila sa pangulong pari nga si Anas, ingon man kang Caifas, ug kang Juan, ug kang Alejandro, ug sa ubang mga sakop sa banay sa pangulong pari. Ilang gipaatubang kanila ang mga apostoles o gipangutana, giunsa man ninyo kini pagbuhat? Unsa bang gahuma ang anaa kaninyo ug kinsa mang ngalan ang gigamit ninyo? Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila, mga pangulo sa katawhan ug mga kadagkuan sa templo, kung kami gisukit-sukit karon mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakol ug sa unsang paagiha siya naayo, nan angay masayod kamong tanan ug ang tanang katawhan sa Israel. Nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan, naayo sa hingpit, pinaagi sa gahom sa ngalan ni Hesukristo nga Nazarethnon, kadtong inyong gilansang sa krus, unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay, nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimo uluhang bato sa kanto. Pasalamati ninyo ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Painang balay ni Israel, ang iyang kaluoy
sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, katingalahan kini, at ubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya niini. Ginoo, itugot ka namo ang kaluwasan. O Ginoo, itugot ka namo ang kaluwasan. Daigon siya nga naganhi sa ngalan sa Ginoo. Daigon ikaw namo gikan sa balay sa Ginoo. Ang Ginoong Dios o gihatagan kita niya sa kahayag. Palihog manindog, sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdaig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karniro, si Kristo nga walay sala. Ngadto sa amahan, mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon o kinabuhi nagatbangay, sa katingalahang panag-away, ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay, buhi nga naghari sa tunhay. Maria, imo kining sultihan, unsay imong nakita sa dalan, ang lubong ni Kristo nga buhi. Nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari, mga manulundong saksi, habol ug bisti. Si Kristo, akong kalauman, nabanhaw. Siya ngadto sa Galilea muuna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo, matuod nga nabanhaw, sayod kami. Ikaw, hari nga mananaog, kami in town kaluy. Amen. Hallelujah. Kasalanan, yang namatay sa kasalanan.
ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa kinga sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Humani ini, nagpakita ng usab si Jesus sa iyang mga tinun-an dito sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini. Nagatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginalagkaluha, si Nathanael nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha ka laing tinun-an. Mingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila miingon, "Muban kami." Busa nanlakaw sila ug nanakay sa sakayan. Apan wala gid sila'y nakuha tibok gabii. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarug si Jesus dito sa lapyahan. Apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya, mingon siya kanila, "Mga higala, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayod." Siya mingon kanila, "Itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo." Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini, kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus mingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Sa pagadug ni Simon Pedro nga ang Ginoo day kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya ug miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapyahan sakay sa sakayan, nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili sila layo kaayo sa lapyahan, mga kasiyaman ka metros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila dito ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Unya, mingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok sa isda nga inyong nakuha." Busa, misakay si Pedro, si Simon Pedro, ug gibiran niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. Usa ka gatos ug kalimag tulo ka buok ang tanan. Apan, bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gid magisi ang pukot. Unya, mingon si Jesus kanila, "Dali nga ri og pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa, miduol si Jesus ug gikuha niya ang pan ug gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an, human siya mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan ko din na Kristo, maayong buntag ng tanan. Diha to'y usa ka eksperimento nga gipahigayon may tungod sa mga bata. Ang mga bata gi blindfold unya sa atbang ang ilahang mga ginikanan. Muto nga gi testingan kun ang mga bata makaila ba sa ilahang ginikanan, sa ilahang mama. Muto nga samtang gi blindfold nang labang ang mga bata speak aside unya katingad-an kaayo kay bisan og dili sila kakita, naka-identify sila asa adtong mga nagbarog sa atbang ang ilang mama. Unsa may buot ipakita niini nga ang bata tungod sa iyang kasuod sa iyang mama, dali gid siyang makaila sa iyang mama. Sa ato pa, ang pagkasuod, ang pagmahal, makahimo gid ay natuok diferensya sa atong kinabuhi. Mausab ni ang nasinati sa mga tinun-an. Sa diha nga ang Ginoo nabanhaw, nagpakita siya mga tinun-an, kinsa man sa mga tinun-an ang una gyud nga naka-recognize nga ang Ginoo da ito, ang tinun-an nga gimahal ni Jesus.
Matud pa sa mga Bible scholars, kadtong maong tinunan, si Juan kadto. Sa ato pa, gimahal sa Ginoo, nagpasabot, suod siya. Ikumparar sa mga ubang tinunan, ngadto sa Ginoo. Muna may igsuon kita, ipahinumduman karon, ngaunta, kita usab, pakisuod sa Ginoo. No? Makigsuod sa Ginoo. Kay niya ng pagiha, kita dali nga maka-recognize sa Ginoo diha sa tong kinabuhi. Niyagan ng pagiha, kita dali nga makasabot sa pagbuot sa Dios alang nato. Muna maigsuon ato iampo labi na gyud ni ining panahon sa kalisdanan, usahay maglisud ta og tan-aw og alinggat asa ang presensya sa Ginoo. Ngano nga pinangga man kata sa Ginoo apan lisod man ang atoang kahimtang. Pero kung kita suod sa Dios, dali kitang makaaninaw sa iyang makaluluwas nga gahom ug siyang makanunayon nga presensya uban nato. Umaw ni atong iampo masuod unta ta sa Ginoo. Manindog palihog. Ang atong Ginoong Hesukristo nagpabilin uban kanato aron sa pagiya sa buhat sa iyang simbahan ug aron sa pagkuyog kanato diha sa tanan natong mga panglimbasog ug mga pagsulay. Uban ang hingpit nga pagsadig, magampo kita ngadto kaniya sa pag-ingon, nabanhawng Ginoo, bag-uha ang among pagtuo. Nga ang tibuok simbahan, mabag-o pinaagi sa grasya sa kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, bag-uha ang among pagtuo. Nga ang kalinaw, nga dala sa nabanhawng Ginoo ngadto sa iyang mga apostoles, mahatag ngadto sa katawhan sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, bag-uha ang among pagtuo. Nga atong matabangan ang mga nanginahanglan ug makapakaon sila sa lawas ug mapakaon sila sa lawas ug sa kalag, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, bag-uha ang among pagtuo. Nga ang mga masakiton ug may mga kabilinggan makadawat sa kahupayan ug paglaom gikan sa mga nagtabang kanila, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, bag-uha ang among pagtuo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, bag-uha ang among pagtuo. Nga sila nga nanaguna kanato, makadangat na didto sa tunhayng kabaybayunan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, bag-uha ang among pagtuo. Diyos among amahan, imo kaming gipasiguli nga na kanimo, pinaagi sa kabanhawan sa imong anak, dungga ang among pagampo, ug lig-una kami sa pagsaksi namo sa among pagtuo sa kabanhawan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Sa
mga igsuon pagampo kamo, aron ang ako gang inyo sakripisyo dawat ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, hingpita din kanamo ang mahigmaong panagbayloay sa mga gasa sa Pasko sa pagabanaw. Luwasa kami sa pagpangita sa mga butang nga lumalabay sa kinabuhi, ug tabay kami sa paghigugman sa mga butang sa kingharian sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magmalipayan kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Palabi na gayud dining adlaw nga mamayaon, kanusa sa Kristo gihalad namong sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod na kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod nini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmayang tibok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imo simong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gad ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imo espiritu ra pagsantos nining mga gasa, mahimo kini lang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sing kagalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto matinun-an ug mingon, dawata kini nini nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, nihatag ninyo siyang matinun-an ug mingon, dawata kini, ug panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kanino galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa puso pagkapanaw na ang makaroon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubag malagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum mi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahigud kami sa gugma, Banileyo among Papa, Nelberto among Obispo,
ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ganta nang nangamatay din sa kaluoy. Dalasan din sa pagtusudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inang ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, ami ko nga daygon ug ami ko nga himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ug garon magyusa katas pag-ampo samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahanamo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na ang imong gingharian, mahatumana ihimong pagbuo dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karon adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sal, maingon nga nagpasahaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panunhan. Inunua luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatayo kami sa kalinaw ng panahunang tinabangan sa kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug malayos na kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihantag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sim simbahan, sibu simong kabubuton, hatay kami sim kalinaw gahiyo sa ikaw nga bughari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ato ipakitang timaan sa itong pag-inigsunay, panagdaig. Kaluoy kami
Naluhoy kami, nakakabit namihi sa kahihina. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas sa dugo ni Kristo mag-ampi ka nato ang sa kinabuhing dayon. Amen. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita, O Ginoo, bantay sa imong makanunayong gugma, kami nga imong giluwas, aron kami nga imong gitubos pinagis pagpasakit sa mga anak, mga lipay sa iyang pagkabanhaw, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pahibalo di ay, ang atong tahalahuron nga arsobispo sa Sugbo, si Bishop Abet Oy, nag-auhag nato sa pagpahigayon o vigil atubangan sa Blessed Sacrament ugma pohon sa alas 8 ngadto sa alas 9 sa gabii. Atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo manaang kaninyo, manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadan gugmag kalinaw ni Kristo.